Lubog. Lubog, ay! Nakay ko natin. Kaman? Nakay BP. Ano man? Nakay mo ito kitabag. Usapan. Kinsa? Kinsa man? Sige sa pan. Nakay BP o? Wow! Supos ka na nainingin na. Nain ako sa pan nga. Ang tao dahil. Nagkuhan ko. Ang saan na kay sus din ako. Di ilalim na yung yana nga. Kananain. Nada rin na hitabo baso. Karon dyan na ang karata. Inja, di ilalim kay ato ganang tubagon nun kay nanas atong kuan. A few moments later. Bald niya karon ang ato yung kuan pagsiga ani kanirang langis nawa ha atong tubilan ha. Use oil. O use oil rani kanang pinalitan ba sa motor, tinanggal sa motor. Kani siya muni langis. Kana siya dugay na siya mahurot katura siya nga langis kana okay na mo luto na siya og 5 ka kilong baka. Sunday guys, 26 sa September. Sa nangyay mga tao dari busy mi. Ja birthday ra ng Aliana. Pero birthday yan na. Kanang ug mi ka uli guys kay na kita mo dud sa mi ka busy di pwede bidaan daari sa kuan. Kang in nga bye. Kita ni YouTube ding duha ka gwapa. Ja guys, hindi man ko kamuti dahil may kamuti dari. May pamerinda nila. Kamu nangamo mag-utot ni ron. Jubad. Mag-utot na ron. Mansing na yung magpuli-puli siya. Bitaw. Ang siya plido na nimong bana mo. So guys, mani makita nimo dari mo sa kami dari sa mga second floor dagat sa kita pagre na man dit dari og kuan gabi mang kuan ka mang marites ka dari kuan kay lang yung pinibit si mim dari kay paman guys basta kay low tide kanang nice ga sa sunod kay pino kaadyo og bus pero brown na magkulor. May nakahil sa dagat guys. Minsan naman yun. Naman nagpusing-pusing di ay. Sana all. Proud ay mong beach na. Ligok lagi ning kuwan lagi. A few moments later. Hi guys, good morning guys. Moto. Sarang suportahan dito sa gabi. Dito sa gabi. Sarado yung pamportahan kay magkuhan ko. Bira. Magbaliti sa amin din niya. O bala ka kay Blan na kay mag-vlog ko sa ba. Kulingan. Hey guys, mato kanang na susino ko nang supos ka na nainingin na nain ako sa pan nga ang tao dahil. Nagkuhan ko ang saan na kay sus din ako di ilalim na yung yana nga kananain. Nada rin na hitabo baso. Karon dyan na ang karata. Inja, di ilalim kay ato ganang tubagon nun kay nanas atong kuan atong ang tao. So siguro kung na day guys, okay na di ay na nakuha na siya kanang murag siya ugi. Kasi mo tuod ng giayrihan. Tugod kay nagbiyahe lagi siya og ladyon siya. Kuan kanang na ay panhot siguro da. Diyan mo to. Ano pwed? Yung ka. Na hilo guys kakaron. So na nag-history na I-charge na guys. Pataan. Nga, wag ganyan mo nagisira ko. Pwede na magpagtubig na kay gamit ako. Sure man ka na ko eh. Happy birthday guys. Picture ba ko? Ngayon sa pagkakato yung nag-edit. Ja, one guys, mo to kanang nay sa namin sa kay ba natagog na yung mga inana nga
kunik-kunik na ning ating mga pagsuway kanahan natabi sa gunsa. So thank you Lord kay kanang nay na uli am sa aning balik na po sa trabaho di ay Kinsa? kasi ko sa pan. Hindi sa pan. Diya, nakuan ko kay injag na bago kay nakuan lagi sinsa na tumba lagi datos kuan lagi sa una igo sa kanang na ani portahan. Diya, wa na sa kay bawang na ansa sinsa mo na nga na simba ko basig high blood. So di day sa tasog dugo. Kuan na sinsa kanang mura sa sobra siguro pun kainit. So mao to. Diya, ibaw na tanga ako masa inga na kuan jud ko, maratol ko. Diya, kanang okay ra pud kay Ginoo na okay ra pud sa pagkapilang oras 2 hours ipapahuway so ako ning balik na pud trabaho nga di ako gurug ko pag panuktok ni Roy nga na ba ko ni BP kay nina sa pas Ginoo ko ra grata timing na vlog ko datong time nga nakaatubang kong kamera ng timing pag nanuktok na isa way ligo Hindi ko nito, ako kayo ko. Ako pwede magligo eh, takil ko. So guys, nakoy ipakita di ang video kanang video na si Jazz sa Alicia dito sa Kamali kanang maahala magidugtong dana. Nag-imbento na po sa Mario kan guys ng lutuan. Sa ganahan ko nung palit within na Alicia dara na po sa among ang lugar kay di man pud pwede og i-travel sa kuan kay kuan man si Jazz guys kanang na symbol ra bitaw. So, mong patanahon sa kanang video kung kanang naibasiganan o kanang within diri ra sa kanang Alicia kanang mga nakailan na mo pwede ra mo order again siya guys nga gigamit ni Jia kana arang kanang naay use oil bitaw kanang patins oil bitaw kag motor nja naman na sa use oil na mura na imong gamiton nja nara sa gi-order sa Shopee nga kanang mura bitaw sa charger nja katong murag charger tala man na sang vlog ang video karon na harang isunod ana sa ang pag mag-istorya. Kailangan to nimong kuan kanang nay basta kay ag kantidad sa kadtong orderan nga murag charger murag 400 ra nja. Ang kuan ang kanang naay sige ning katong murag kanang nay sige na kanang gitungtungan sa katong murag kalan kang Mario na nagsang gasto. So ning palit sa og kanang mga kanang bakal bitaw sa dito ni sa gi kanang simbol ag kanang mura sa kalan. So nice dali ra makaluto. So pag-birthday lagi ni Jomar mara na magigamit pagluto kay kung nga basin pa zupo na pukudanis kanang na magluto ko spaghetti basig pa zupo na pukudanis kanang kahoy. Kay wala gyud pait og gas kay gimahalan siya. So nakasimbol siya guys tag 25 kuno ag sa kabuok sa katundang agan. So nanay ning palit sa duha ka tawo nakahimo na siya. Kay ang bata naka Kuan. Suba. Mara to guys, to tanaw naman ni diha ag kuan kananay ang ipakita din jo gyud ang simbolo. Unsa pa yung ikakumis sa itong jagdag agan pero dyan kusuga lagi pero dyan sa gasto kaya gasto sa katungkuan kamura na mag-charger ag kurinti pero asanggiinan na tanawa naman yung sunod buwan kay basig musigag imong antang na ng mahal ka kurinti kay saksak ang puto siya guys atong murag ambot ako kahibagon sa itong anong musiga to siya tungod siguro sa kuan napot sa blower di ay nga gamay na pinalit po to ni dyan mo to ang kantidad sa katong lutuan siya imong ibaligya 2,500. So na po sa another nga kanang naay baligya datos siya. So daghan siya og kanang naay sige na daghan siya og panghimo nga mukita aran sige na ni siya para makatabang sa isang kalisod mo na nga daghan siya ginbinto diya mga rakit-rakit pud kay ijaw pud maka tabang siya sa isang maintenance ay isang PWD para makain ka pud ginagmay kay sa isang mga rakit anaan nga para makasib sa pagdungag kay ag gas lagi ang mahalan sa ug kahoy pud
kuan sa nga na ng sipod mga huy. Iba nang busy lagi. So, maro tatanaw naman dito sa ahang vlog karon guys katong ijang gi-assemble nga dungagan. Muni blower. Hey guys, mo ni ijang imbentong dungagan. Na muni blower, katapos muni control sa blower. Kani Asam pa napalitan? Lazada. Inja. Ikabit ni siya diri sa pipe. Tapos kani siya isaksak. Ang kuryente ani niya parihara sa cellphone ang damage. Inja. Gamay ra kuryente ni para sa cellphone ra mura ra nag-charge ba og cellphone. Jadi na delikado masunog. Ha? Hindi na delikado makasunog. Dili. Wa kay ang kani siya use oil ra ni ang tubil. De, ya de. Di ko na Kani siya. Kani siya muni butanganan og langis. Muni butanganan og langis kani siya. Nani langis ani diri katapos muni siya ay terminal muni control sa langis og iba inaog muagas ang langis og iana so git valve na siya kung tawagon. Dai saraduhan pati ha. Oh, mo to git valve nya karon ang ato ikuan pagsiga ani kanirang langis nawa ha atong tubilan ha. Use oil. Oh, use oil ra ni kanang pinalitan ba sa motor, tinanggal sa motor. Kani siya muni langis. Kana siya dugay na siya mahurot katura siya nga langis kana okay na mo luto na siya og 5 ka kilong baka. Oh, dayon ang kuana na siya. Nawa na isungdod. Di butangan ni siya kay kinanglan ni siya initon lang. Kanira siya mura ni nga kahoy di pa mahurot kanira siya. 1 2 3 4 5 ra. Butang na siya diha. Na nya sindihan. Painiton sa nato ang burner. Unsa man ang burner diha nimong gibuhat? Kana siya tubo ra ni siya tubo dahil napoy tubo nga para sa blower dahil angle bar katapos gas na gas gas ra na siya pero Muna gilutuan ka ng spaghetti guys. kani ha kana ra siya ato ning taguan ngayon mukuha tag lighter na siya tapos mukuha tag usa ka kahoy nga katong nabasa atong pasindana gas ra na gitubil ana jut lang wala na siya dayon isa lang na nato din ang kaldero kani siya kani kay baka sakali Makasakali. na siya ha bagong taka nga wala pay bukal pila ka minuto ra bubukal din na okay na siya. Di na kasukurente. Maura ni siya sa charger sa cellphone. So guys, kisa ko ni ganahan mo palit. Kana 25 ra baliga. Tingog na. Kung kaya ko na. Simbol ni Mario. Kani siya waiting na ni siya para kuan. Order. Kani siya waiting na ni. Bali na order sa ako 7 ka buok. Kani buhatonon karon wa na ko mabuhat kay busy man. So pero kani siya buhatonon na ni burner na lay kulang. Sige na. Ano na siya? Ita na yung sabaw. Kasi control na to guys. Kani siya, muni control. Ipakita dito og ako ni siyang hinayan, muhinay po na dito. Then og pakusgan, mukusog po na siya. Tapos perting kusuga kayo na. Observare lang pila ka minuto, bukal dahil na. Kaniya, bagong salang nag-aso-aso na dahil Paano lang pila ka minuto, di ba bukal dahil na. Kasi ipakita ang kayo sila luman. Bako pa ha, wapay mga usa pa lang ka minuto. Tanawa, ni aso na dayon. Di ba?
Kani siya way kuan ang kanang langis, pwede ka mangayo, pwede ra mangayog langis. Wa na kay palit-palit o kuan sa silin, wala na. Oh, kita mo. Abrihan na to kutro ha. Oh. Oh, gaaso-aso na oh. Diba? Nari mo na sa mga katulad dito sa kutro. Sito ko kilo. Apil na rihan, 2.5. Oh, Yun din eh, palitan. 200 plus. Na welding rod pa na palit pa sa kabilya o pagilba. Ipakita na yan tayo. Dating sugat. Kaya pwede na mo gunayan. Kanira i-control o. Kani siya mo ni pwede mo hinayan. Oh. Oh, mo hinay po siya. Oh, pakusgan o na po siya. Ito lang yung suhoy lang dahil sige na. Ano? Ang consume ana niya sa iyang charging pareha ra sa cellphone. Ganina, dani rami nagluto sa isang bagong lutuan. Dali ra ka sa binakaman. Ay! Buka na ito na? Ha? Nani, buka na. Walang button pa na siya ngayon. Sige lang, pakita niyo nga. Kuhan, pila pala ka minuto. Wapay 2 ka minuto. No? Wapay 2 ka minuto. At may saan? Pakita, paano yun natin tayo na makita? Kal na. Oh. Kita na ninyo. Oh, klaro na kayo bukal-bukal. Klaro na na. Oh, kita nyo, gabukal na. Wala mo'y maamoy nga kuan, wala'y maamoy nga langis, wala tanan. Mura maura silin. Oh, pakita yung siga. Oh, diba? Oh, tanawa. 2 pa lang ka minuto, bukal na. Oh. Ha? Diba? Ah. I-open. Oh. Na. I-off. Diri ipakita sa ilang kayo. Iwap, guys. Wala na. Oh, di ba? I-open lang gamay para permiga bukal. Gamay lang. Gamay lang. Oh, di ba? Darag dyan controller. Dara na bulol na.